Ingon sila, falling in love is like eating mushrooms. You never know if it's the real thing until it's too late. Chares! Hugot pa more! Pero karon nga episode mga Kaagay friends, atong i-make sure nga dili gid mo magmahay kay legit gyud nga maka-inlove ang mga lamiyang products nga made from mushroom. Og dili lang puro gugma ha, maka-income og makaginansya pa ta. Kanatanan atong tun-an karon diri sa Agristoryahay sa ATI Season 4. Mga Kaagay friends, i-announce na nato ang winner sa Guess What? Guess the Word Challenge last episode. Dun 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 dun! Congratulations to... Ikaw po, Kaagay friend, get a chance to win 100 peso worth of load diri sa atong Guess What? Guess the Word Challenge. Nagbutang kami og mga letters sa tibuok video. Kini nga mga letters himuang usa ka word. Kani nga word nga among gipatag na nga adunay permi kalabutan sa episode. Ang una maka-PM makadawat og 100 peso worth of load. So, PM is the key for the watch and win na mga Kaagay friends. Og dili na tang maglangay mga Kaagay friends. Lumipad ang aming team. Chares, si kasoho lang ang peg, bitaw. Nata karon sa famous Mushroom City diri sa Kalasungay, Malay-Balay City, Bukidnon. Og atong makauban ang mga tagiya nga sila, Mr. Ted and Bong Quimado. Kauban ang Quimado Brothers, atong tun-an kung unsaon pa nato pag-value add sa mushroom into mushroom chicharon, tempura, patty, and toast. O diba? Excited na mo mga Kaagay friends? Adunay nagkadaiyang klase sa mushroom ang naa diri sa Mushroom City mga Kaagay friends. Pero ang atong i-process karon into mushroom chicharon, tempura, patty, and toast kay ang oyster mushroom. Fresh na fresh kaayo ang ato ang i-process karon nga oyster mushrooms mga Kaagay friends. Kay makita gid nato nga si Sir Ted gid mismo ang nangunay og harvest from the fruiting bags. Unsa pay langayan nato mga Kaagay friends? Let's start with mushroom chicharon. Sa pagbuhat nato og mushroom chicharon, kini ang atong kinahanglanon mga Kaagay friends. Syempre, dili gid mawala isang atong oyster mushroom. Next is the all-purpose flour, cornstarch, oil, and pwede po ta mo gamit og powdered flavoring. First, make sure nga nahugasan ang atuang freshly harvest na mga mushroom. Next is, if dagko ra kaayo ang atuang mga na-harvest na mushroom, pwede nato ni sila nga tunga-tungaon mga Kaagay friends para dili ra kaayo dagko ug dali ra pud ni sila maluto. And then, iset aside sa nato mga Kaagay friends nga medyo mauga ang ato ang mga giandam nga mushroom. Sunod natong buhaton is ato ang iandam ang mga lutuan sa atong mushroom chicharon. Then, iuna natong butang ang oil. Sunod natong iandam mga Kaagay friends is ang flour nga atong gamiton dayon if medyo uga na ang ato ang mga mushroom, atuha dayon ni silang ikot sa atong giandam nga flour mga Kaagay friends.
tua dayon ni silang i-deep fry sa atuang lutuan. Mga kaagi friends, diri gyud masukod ang atong pagka. Patience is a virtue. No, kay murag lang 1 hour pa natong prituhon ang mga mushroom hangtod nga mahubas na ang mga bula-bula nga makita sa atuang lutuan. One hour later. Once nga makita na nato nga medyo na golden brown na ang mga giprito nga mushroom, pwede na dayon nato ni silang haunon o ipatulo sa nato ang sobra-sobrang oil mga kaagi friends. Next step is atong ibalhin ang atuang mushroom chicharon sa de-oiler nga machine to ensure mga ka-agri friends no nga mawala gyud ang excess oil ug mauga og dali ang atuang mushroom chicharon. Pero don't you worry mga ka-agri friends, if wala mo'y machine or de-oiler machine, pwede na gid kaayo nato nga patuluon sa strainer ang mga mushroom and make sure nga wala gyud excess oil. A few moments later. After nato ma-de-oil ang mga mushroom, sagulan lang nato ni sila kung unsay gusto nato nga mga flavorings mga kaagi friends. It's either barbecue, sour cream nga akong favorite, or cheese. And then, there you have it mga ka-agri friends, our first processed product made from mushroom. Sunod natong tun-an mga ka-agri friends is ang pagluto og mushroom tempura. Sa pagbuhat nato og mushroom tempura, kini ang atong kinahanglanon nga mga ingredients. Unang-una gid ang atuang oyster mushroom. Next is eggs, pepper, garlic, oil, flour, and breading mix. Okems mga ka-agri friends, dali ra kayo ni buhaton. Busa, arat na! First step is, ibutang nato ang itlog, pepper, o garlic sa usa ka mixing bowl. Next is, iandam nato ang flour o breading mix para pang-coating sa atuang mushroom. Mga ka-agri friends, ang pag-prepare sa mushroom nga atong gamiton para sa atong mushroom tempura,
is the same process lang sa pagluto sa atuang mushroom chicharon. Again, dapat nga hugasan kini og ipauga usa. And then if dagko ra kaayo, pwede nato ni silang tungaon or gagmayon. Sunod mga ka-agri friends is atong i-coat ang flour sa mushroom. Then sa itlog, and then sa breading mix. So balik-balik lang na siya nga process mga ka-agri friends. If nahuman na nato og coat tanan, atuan na dayon ning i-deep fry sa atuang frying pan, no? Pagkahuman ana mga ka-agri friends, hulatan lang nato kini nga mahimong golden brown, and then tadan! Naa na gyud tay mushroom tempura. More. Kanang atong giprito nga mushroom mga ka-agri friends is pwede di ay nato na siyang himuong patty sa atuang mga burger. Here oh! Here's your yummy burger with a mushroom patty. Agoy! Mura nagsugod na sa kutoy ang akong tiyang tungod sa kalamis sa atong mushroom tempura o burger. Hi! So, okay mga ka-agri friends. Naka-decide na ko nga next year na lang ko mag-diet. Anyways, back to work sa taka. Ang sunod na po nato i-process is ang mushroom toast. Sa pagbuhat nato sa mushroom toast, kini ang atong kinahanglanon nga mga ingredients mga ka-agri friends. Butter, salt, pepper, all-purpose milk, loaf bread, and syempre, ang bida ni atong episode, ang mushroom. Unsa pa atong gihulat? Let's go! First natong buhaton is i-slice nato ginagmay ang atuang mushroom.
sama ani nga pagka-slice. So ginagmay gid ni siya no nga pagka-slice. Magbutang ta og gamay nga butter sa atong frying pan. Then atuwa dayong ibutang ang mushroom. Again mga ka-agri-friends ha, dapat gyud nga hugasan ug napaugan na nato ang atong gigamit nga mushroom sa pagluto. Mga ka-agri-friends is isagol na nato ang atong salt, pepper ug all-purpose milk. Ug hulatan nato ni sila nga mubukal. Na nato nga medyo malapot na ang texture sa atong giluto mga ka-agri-friends, pwede na dayon nato ning haunon. Next, sa separate nga pan, is atua sa dayong painiton or i-toast ang atuang loaf bread.
ato dayong ipalaman o ibutang sa taas ang atuang giluto nga mushroom sa atuang toast. See? As easy as 1, 2, 3. Maunang dili na gid malungkot mga beshi ha, kay naa na pud tay natun-an nga delightful treat made from mushroom. Isa ang Mushroom City karon nga mga ginadayo nga food destination sa probinsya sa Bukidnon. Tungod pud kini sa ilang mga lamian nga mushroom products ug uban pang farm services nga gina-offer sa ilang mga customers. Karon, atong paminawon si Mr. Bong Quimado kung unsa ang ilahang nahimo nga mga marketing strategies nganong padayon nilang napalambo ang Mushroom City. Kuan, ang Mushroom City in terms of promotion, mga strategies sa marketing, wala gid mi kanang blueprint na mo jud amo ang follow gyud. Pero ginabuhat na mo is kanang unsa ang logical na buhaton para ma-market ang among mga products. For example, naay mga government na kaning ginatawag mga food fairs sa DTI, sa food fairs na ay uban program sa DOST, ng CMU-ATBI, na ay mga food fairs na ilang ginakandak, and masurtihan man sad na ma-invite, so mo-appeal mi dayon dito pod ma-introduce na mo mga product, ma-promote, maghatag pod mi og kanang mga brochure para makita nila among produkto. Then aside sa kanang inana sir, gamit use gid mi og social media, Facebook, TikTok, Instagram, kay ang media mileage sa kaning mga social media is dili ka need na mag-spend og dako na kwarta para daghan tao makakita sa imong gina-advertise. For example, if dili kayo ta maayo mag-edit, na ay Canva nga naa na ang mga templates daan, di kay ta maayo mag-edit og video na ay CapCut, dali na lang kayo siya. So amo nang gina-take advantage ang inana nga mga technology. Recently gani kanang ChatGPT, kanang AI, nakatabang gihapon in terms of unsay saktong caption, kay importante man pud ng copy sa atong advertisement. Gina-advertise na mo how it is produced, the story behind it, kinsa ang ga-produce ana. So for every na product na among i-advertise is among gina-package as naa siya story behind it. Mag-go deeper me by sharing the story behind the product. Oo. No more? Bakit malungkot ang beshi ko? Kay busog na busog kaayo ta sa atong natun-an sa pag-process sa mushroom ug mga marketing strategy tips na gitudlo sa walay laing farm owners sa Mushroom City. Ang Quimado Brothers. Don't forget to follow us on our social media accounts at ATI Northgate. For more updates, visit us at www.ati2.ca.gov.ph/ATI-10. See you sa next episode mga ka-Agri Friends, diri lang sa Agri Story sa ATI